Good evening kaninyo diha mga kabingka no. Una sa tanan kani seryoso ko nga kay dili ni basta-basta na ako tud karon nga nakulbaan gyapon ko sa nahitabo karong adlaw sa kuha no. Lesson learn lang sa mga kanang wala naka face mask dan ha no, wala naka face mask. Isa lang kong matambag sa inyo, ay yun mo kumpiyansa kay pasig maparya mo sa kuha ba may gani. Shoutout din ako ning task force Davao diri na asan sa may barangay Katalongan din may gani wala ko na gi-post nila nga gidakop no. Sayang po do kanang madakpan ko to, sayang itong multa na ko 500 kaayo no nya di na kay basta solar ba pag madakpan juga. Pero mga sir no sa barangay Katarong Grande, salamat po sa inyo na na consider nyo lako nadakpan ako. Ano good actually nagkagawas jud ko karon lang gid no, actually mo palit ko sa tindahan kaning naga face mask jud ko pero kaganina ramang god tungod sa kong pagdali-dali kalimot ko face mask, palit ko og just coffee no, palit ko just coffee nya syempre wala ko kabalo abi na ko wala pa task force na bro, nagmotor sila ba duwas la kabok may ganitong isa ni kuan na lang nga dili na lang daw kuanon. Pero sa sunod sir promise na ko sir nga mag face mask na jud ko sir no. Thank you, salamat sir na anghel bilang anghel jud kay mo sir no. Salamat po sir kanang duha sir mga task force Davao nga wala jud ko na dakpan no. Promise ako sa inyo sir nga dili na gito mausab ni nato sir na lesson learn gid ni sa mga tao nga pero nayuban ya karing mga samot ng mga haters na mga basher. So may gani wa kan dakpan ka. Oh sayo na inyong maingon ninyo ana, sayo na kayo maingon ni nanay dakpan ni og kamong nasa kuha unsa inyong buhaton nato di ba? Ako kulba kay ko ato no, kulba kamo daghan man ka mo kwarta no, daghan man ka mo kwarta magpadakop na lang mo di ba? Sayang ka ng kasayang ng 500 pila na kasako, pila na kakilong bugas di ba? Palit na ka ng mga bugasan na tapos palit na kag mga lechon manok ana di pwede pa nimo mga palit og mga isda di ba? Oh kasayang na nya dili lang iba sa 500 pasiminaron pa jud kag isa ka adlaw gilahan ka na di ba? Basta salamat nako sa mga task force Davao diri na assign sa barangay Katalongan Grande no. Asahan ko ninyo sir no, promise nako nga dili na to mausab sa mo katong duha ka buka nagamotor no, duha ka buka nagamotor nga task force Davao. Sir unta sir no nga dili na gito mausab sir, mao na akong promise sa inyo sir, dili na gito siya mausab. Pero kung nahitabo man yato, kung gidakop ko ninyo wag mo ba atubangon ko nang unsay mga parusa mga protocols nga akong ginabag di ba? Wala ko gikuan pero shout out lagi po kamo ana man na di ba? Pero bitaw sir wala ko'y dagang istorya sir. Dagan kay salamat sa inyo sir no. Promise na ko sir nga dili na nako tuusbon na kuan sir nga dili na ko mag face mask. Asahan nyo sir mag face mask na jud ko sir no. So salamat kay wala jud ko nadakpan. So kanilang daghan kay salamat sa inyo mga sir. Saludo ko sa inyo sir.